Ah, sa wakas yung tao nakapahuway na gyud, grabe. 48 hours nag-duty, agoy, ginoo ko ay tugtog, sakita naman gisa kong mata in taon, wag gini kapiyong, bisag kadali lang kayo. Ay, dukaan na nako ay. Kanindot yun nga na, nakalingkod na in taon ko. Okay, saan tang-tang eh. Okay. Gay. Ayaw, di ma! Aduh ka. Kuya eh. Ay, taon ko lang niya. Taon ko pala. Biya ka kuya. Relax na gawin taong ko 48 hours na duty. Ha? Ano ka na sa niyo, ha? Dili mo na maghugas? Ayaw, di ma! Dali, hugasan ninyo niya! Asa ninyo anak? Dali! Sus, tabang abi ani mo oy naunsa nga hugasan na magukunagon. Nagkuhan kayo hugasan, no? Daghan kayo diri o ka ng mga... Kung paglabay ko rin ka ng kaliro. Ano may mga kaliro diri? Wala mo na hugas diri, disa! Okay mo na ipanglabay. Unsa naman atong lungagan? Unsa man atong Ay, sigsaba. Dali na, hugasin ninyo diri. hugasan lagi na ini si yaw dia. A few moments later. Ay, salamat na hilom na kita. Tampay katugon ka ita. Ako ganyan eh. Ingat nito ko naman. Lalaan ka. Lingawa dito. Mga lingawa. Tukab lagi. Yan na ganaan ka ta. Dili jud kay mug abda. Unsa nantan mo hindi mo gananin na kuntian. Tanay. Ano na balay magtiwas? Tiwas na balay. Inom pa. Ay, salamat ang taon. Relax na gyud ko ay. Kuya eh. 12 seconds later. Sayang na sa! Oh no! Talaga! Susunod! Ang pag-ibig mo sa akin! Sayang na sayang! Talaga! Ginawa ko nagkanta pa rin batiyag tingo. Gabi na kong naisunog. Aning Bakit na ba sir? Pagtingog, di ba? mahalas na nila. Sayang na sayang! Talaga! Uy, Jessa! Oo, magkog naunsa ka diyan. Yan, mga tawhana. Gawan na kog CR naunsa. Hinom Ayaw, di ma! Silungan na. Oy, di man makatog na to. Salamat taon. Hilo, makatog. Mag-isukuan eh. A few moments later. Ano naman ka drone, oh? Hoy! Pawala mo mga betas ka! Piso lang, te! Di mo mawala! Ayaw, di ma! Uli! Hingaw na. Ay. Kuya eh. Ayaw ko lansang dialab. Tira, Ano la na? Agoy, maumahin ko sa ipamanday ni katawa na nga yung pahuway ta. Kalagot ba na ang mga silingana, oy? Ay! Pagpatog! Saan mo diya, ay! Uy! Papoy ko no, kay nainatog! Pa! Ay. Nainatog! Ako na to. Oo, nainatog ko no! Sorry! Kuya na mga silingana, oy. Sorry! Do mo ni ho! Natay tuloy! Natay dughanan! Makakabuhi! Nagbilang ko na ya! Ay! Sa sintarang kilo day! Aling diri ya! Ya! Hoy! Balik ko sa kilo! Ay, sige day! Manako eh, sa Madol diri ya! baan. Please ko ka na imong tulo ya!
Oy, presko pa kayo ni Day. Gikaw pa ni sa dagat. Yan, nice kalop ya. Oh, nakasa doon. Ya, doon Day. Ilan na Day. Uyam. Kalit ya. Patimbang! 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 Plastic! Lata! Plastic, lata, puto. Lansang! Plastic, lata, puto, mapalit. Hoy, way mo palit dere. Adto mo sayo. Nato lansang dire! Timbangan eh! Uy, kena. Apila ng sin! Sin sa mong silingan! Ay, ayaw na. Kay kasabaan ta. Oy, muayo og mga cellphone nga gubo. 哎呦我的妈！ Muayo og electric fan, TV. Basic na mo diya. Mo palit og cellphone nga gubo, TV nga gubo. Mo sumpay og mga silver, gold. Oy, mga tilingan na to diha. Woohoo! 28 a.m. Ay! Birat sa kanding! Ahak gini sa kita, oy! Ay, mangyari! Kagin sa maning kahoy gali diri! Kita, oy! Woo! Kabaw kang kandal na diha! Parte po kang daghaga! Kita, oy! Ako nagsamad ako! Animal! Nagdugo na! Ah! 哎呦我的妈！Asan cellphone ni mo gibutang?